Lagi tayo mga higala ng palainom, sigirag, tungabog, tuba, pero bisag ingon anak man sila. Mga maayo nga tao gyapon na. Ug andam nato nga duol kung tayo na kita sa kalisod. Mas mayo pa nga ato na silang panggaon, hatagan og oras nga mag-inom kay para dili sila mawad-an sa paglaog ug magpadayon gihapon ang ilang pagpanginabuhi nga usa ka palahubog.